Simulan na ang kulitan! Nakakaloka! Ito na! Ang tawanan! Ang tropang Uber Kwela! Umari ba? More sa umaga! More, I want more sa umaga! My only radio! Pop show! More sa umaga! More, I want more sa umaga! My only radio! More sa umaga! More sa umaga! The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. And so much more! More sa umaga! More! This is MOR 91.9. Basta MOR. Cheeky Babe! Thank God it's Friday! Friday! Viernes na! Hey! And thank God it's sweldo! Para sa uban. Para sa uban. Anyway, good morning mga mings. Happy Biyernes. It's another sunny, bright, beautiful day. Kauban ang iniyuhang mga amegog-amega nga manghatag pang pag-good vibes sa inyong morning ang Tres Hilas di Carposo. Kami ang mga healers no Garboso pa. Hey, hey. Grabing energy ni Rico! 7:27, it's February 28 mga mings. And nga pala, kasama niyo na yung chubby, sexy, beautiful, pinaka-feeling nga mega nga tambok man sa picture sa TV. Ganina, pero sexy yun sa personal. Moira De La Torre ng MOR. Maria Filingera. Let's kill this love. Yeah, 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 yeah. Ram, pa, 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 pa. Let's kill this love. Ram, pa, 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 pa. Kalma ng Hilas King! Brother Bernie, bitok! Kauman magyapon ang swabe ng bayan, ang pinakahilo ug agi. Check sirada gyapon mga pre. My name is Rico Suabe. Parang neneng B ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Bakit? Kasi sa spaceship isasakay kita. Thank God it's Friday! Dito, late na sa no? Late din si Lito. February 28 po ngayon, Biyernes. At payday po ngayon. Wow. Bantog ra ang goodbye kay Silingling ganina na pataban dila. Normal naman ang ana naman normal. Wow. Basta lang nga nga mga hinalo. Ay, mo Ba't day sweldo di natubuan kag pimpong? In love. Biyernes po ngayon, ladies and gentlemen, the late Dali. Lito English Inglesero. Batang pasaway. Handang mamatay. But good morning, both of us and both of you. I will say good morning, everyone. Sama ng mic. Huwag mong tandugin. Wala, gitandog. Sabi na. Hey. Here. Yeah, ano na. Masa naman may pagi sa pikas.
Yan. Huwag mong tandugin. Kauban si Lito Inglesero. Baday, good morning, both of us and both of you. I will say good morning, everyone. Grabe si Lito ba, nag-trending na rin ang video. Na-upload na mo gabi, alas 10 sa gabi, alas 11. Karon almost 20,000 views na. Wow. Grabe. Sayang na no, kita ng ending. Wala kita sa ending. Ang katurang pag-cancel ni Brother Bernie sa helicopter. Ano mo gitiwas? Pumahaw, espesyal na ta. Tanawan ninyo may gala sa Bitog-Bitog University ang among video ni Lito. Kung nga siya, wa siya malipay sa akong gibuhan. May gani, upat. Di ko kabalo ba kung joke ba to or gabuhaton gito sa DJ. Upat niya takabuka to, kay nabe duha sa likod, duha lang na to na klaro. Oy. Namin sementeryo man nag-shoot na gala. At basta nasa Bitog-Bitog University may gala. Anyway, good morning. Thank God it's Friday today, mga kapamilya. Rantro sa tabi, good morning. Good morning sa tanang mga construction worker. Nga excited na karon kay Biyernes na. Kay muuli pa din sila sa ilang mga asawa unya mga igala. Kasarap. Sarap naman. Kung asa ilang asawa, doon na kabulan, way reply. Nagano lang ako dito, Pepal. Lisod ka na nga na mga igala nga, nagtrabaho ka, kayo'y ka diri. Init ba kayo ng construction, no? Di lalim ng construction worker yun ba? Super. Hindi na akong nasa field. Di init kayo, tapos ang ilar ba yung kalipay, kay may na lang, di ba, pag-uli nila. Swerte na kung ang bunkhouse na TV. Tama. Usahin na yung mga radyo. Tama. Ay, uban ba yung bunkhouse nga wag yung plywood ra. Sa magulat-ulat og text sa asawa, ang asawa, wapod. So sad naman. Tapos ay mo, text manggaling, mga ayo ra. Padali na ko diri. Grabe, may gana. Munang pag manguli ka na sila, sa gabi na Birnes, muli ka na sila o kanang Sabado, padampa po ninyo po. Hansak yun. O, ihansak yun kayo para pultang kayo. Di, bela limago kayo, taway na. Good morning na lang sa inyo, brother. Waswasi na pag uli, brother, ha? Ako naman, good morning sa mga kapamilya, labi na sa mga estudyante na naglaindi ang tiyan pero wala na choice kay late na, wala na lang yun nag-CR. Ano nakain? Baka sa kape. Oh, Namang hinanap. bawal. So, mga bata pa tabi no? Bawal, magkapis. Di magkape, bata pa mo. Wala kanang ilang lactose tolerance ba? You know that? Lactotolerance. Chocolate dito sa ato. Milo. Balkin. Ay, good morning po sa atong mga amahan di agaron nga nagtago-tago sa ilang mga cellphone kay nay nag-text gawa sila kaila o nangutana asa na you. Di kay may karilit ni Lito. galikay o kagubot. Antod karon Rico daotan pagyapon na sa huna-huna. Galikay galigubot mo nang Pero ili. mo ang naitabusay mo First experience ba yan? I-greet sa nako, tanan mga estudyante na lang po nga, ay lagi mo pala big study ka na, igo-igo lang mapasar. Kung saan mo na Ayaw, sama ng sobra. Basta ang importante lang yun, makapasar mo, og ang kanig yun, labi ng mga high school. Bahala, okay ra na, bright, sakto, basta makapasa, ayaw lang yun mo, kalibang sa classroom. Ayaw yun mo kalibang sa classroom. You will never be forgotten. Ay, bisan pag nag-reunion na mo 20, bisan pag nanarbaho na mo, Di nalimta na ninyo to inyong valedictorian kasi na honor ang nakalibang, wa pag yun hantod karon. Oh my God! Naiwan time nito, nag-post lagi daw sa Facebook, ay salamat, graduate na po ang aking anak. Ha? Ang classmate nag-comment, pero nakalibang yun ka sa una. Gi-block diretso. Bahala kung saan nakaka-professional. Bisa kung sa kaka-professional attorney na mga karon kung nakalibang ka tong high school, di yun na malimtan mo yung kala. You will never be. Wala akong giingon ninyo diya. Grabe ka pa malabo. Wala ako sa inyo ha, tarong eskwela, dahil ayaw yun mo kalibang sa classroom. Ora yun na ha. All of them. Uy, ako naman, good morning. Sa mga estudyante din, labi na ng mga kurso nga na haircut requirement. Kanya ni uli na lagbalay karon kay napahakan.
ROTC na to sa una stick to, Brad. No? Katisting yan, Ano Brad. mapahakan, di ba? C80. Upon entrance. Sa amo, ROTC, C80, Upaw. pahakan yun. Di ba na 3, 4, ay something, Oh, mga na, 4 by measurements? 5. Yan. Okay, choice. Kung pihing ka, loy kay ka. Oh my God, ulo. Mag-ROTC ka sa una, loy kay kang pihing ka. Kay klaro, gigayo. Inunin ka, uy, ulo na, hantakanan. Kasi pihing. Pihing, baka sa may term sa pihing. Kumi. Kumi ugulo. Kanang flat Og ang dagko ulo. pagid kay kagpahakan, sawan magid uy nalugian. Oh my God, kakaya. Kaluoy ba? Di na lang muskwelo. Ano ba yan? Ay, good morning labog sa mga grabe na kaig dali-dali pero nagisi ang ilang pundiyo. Pandamay na. Mo na yung nakasakit ba? Say mo magpalit kag uniform. Dito ka mamalit sa baratohon, di ba? Kay lagi barato ra. Pero taas ra kayo sa kabulan, gisi nakita na ang brief sa mong bata. May lang na brief. Mo galing. Gisi mo no sometimes mo mga uniform mas matong mahal-mahal pero mo long last. Durable. Uban first year pa nagkali sila moro gid po nga uniform. Wow. Di mo lang nitong tastason so kuspaw na katong ni tastas gamay nga sobra dark blue pa. Nakapait din. Kasi tawag na extension. Kasi mong i-greet nito. Ay, to all the teachers nga nas kabukiran karon day, good morning sa inyo nga nalipay kay Friday na mauli na sa ilang mga boyfriend. Labi na katong mga nasa bukid nga mga napugos og pagpanguyab og habal-habal driver. Muna pinakayahay nga habal-habal ka nas bukid. Sa lagma ray habal-habal ka nas bukid nga maminyo og dili maestra. Wow. Pero dire ka sa syudad maghabal-habal wa gyud. Mantener lang ka ng divisoria kung makarga. Tama ba kay inom alang maestra white choice. Okay. Di man makasaya di sakay habal-habal. Di mas okay man gud mo siya tapos mag-care na din ka. Ay ma'am. Wow, mag-care. Care ba? Ma'am pag hinabi pag naog hawiran ako Coach imong ba? kamot. Wow. Hawiran ako imong kamot man para di ka madigya sa Danube. Huwag mo ginay mo linya sa una. Tapos, ang maestra dayon, hatdan na nagkamuti sa driver sa balabal. Ayun oh. Snack ba? Snack. Oh. Bisayang manok na dayon. Ma'am, kanang, basig gutom ka, nagdala ko gisnack ka Ang kamuti. sweet Yeah. naman. Pero, bisag ingon ani rin ni kamuti, ma'am, pero deep inside, from the bottom Bisay of kanila my ni nga heart. kamuti mamubika gyapon ma'am. O niya, masapon mo bulan, silong sa kahit, na kayo. Hello. Kanilong sa to, kay Gaulan. Anyway, good morning ka natong tanan. Alam mo, na-realize na ako, kabalo mo, ang problema na to sa mga tao karon, kaning mga nandag ko na to nga mga bata ba, kanang ato silang gianan nga dili maanad og pain ba. Sa una, Brad, kinumdum ka, masamad, karon Brad, masamad ka, di naman ka masakitan kay betadine. Ay, Di ba ang betadine wala hapdos, harmless? tama. Kita sa una, bata pa lang tagitrain na taog hapdos. Alcohol. Sige, dagan-dagan, sige, masamad galing ka karon. Pandato, nakatulong Rico. Sige, pandagan, sige. Dagan-dagan, nasamad. Ay, dito na dayon. Hali diri. Muna kita sa uno. Mo pala mo story mo ilaw na. Hali diri. Palihog ko sa martayulit, palihog. Ay, martayulit pa. Amin ng martayulit, amin ng martayulit. Kanang martayulit, Brad. Gamay lang, bisa ko sa lang katulo sa wala pala mo dapat ang gapas, maghilak-hilak na ta. Di na lagi ko mo dagan, ma. Kanang sa tuhod ba? Di na lagi ko, ma. Ging na nataka, ha? Ganina naman gug ka. Ha? Ging na tangali magdagandagan yung ka. Di diri. Maya lagi, Brad, pag abot yun sa martayulit, Ana, Brad, kanin may pak! Munang kita karon, grabe ta ka strong, di kita hadlok sa pain. Kay bata pa tagi-training na tas tungod anang martayulit. Karon bitaday na, social na. Sosyal na. Wala na Pandato, kay pain. pandato. Oh, wala na pain ang kuan. My Sa God. una, sus gamay lang ba? Wala pa na mo man ba, di ba sakit? O saman, mula ang pakadili na. O, lili. Napa? Napay round to. Huyupon man na. Kanang martay ulit. Ang sama mo kung huyupon ni mo na, busamot na kasakit. Mapdos. Oh my God! Parang kaka-imagine ako Ako po. Aya pagid ko nga dato gid Bernie kay Marta Yulit man. Ay. So dito sa amo, sa yun mo og university. What? Og masamad ka,
Pagtawag ka na, dok-dok o gagunoy. Sagbot rin tampal. Hagunoy. Sakit gyapon eh. Ano ito mag-usap kag udlo sa bayaba sa una, di ba? Oo. Iluwa din. Kuman. Alcohol naman Mo sa na amon. ingon ba grabe. Mo na sa una, nindot kayo. Pero katry ko ka naman nagdukdukon ni ibutang sa Oh, kanang mga down-down. Dili ka nang work aspirin something. Ha? Aspirin? Ay, kuan. Tama di ba? Hinga na. Tong puti. Ngo puti. Imong dukdukon para mo dry ang imong saman. Imong samal. Oh. Amox. Dili amok si Halay. Silin. Si tawagan. Nakatry ko na sa una. Penicillin. Penicillin. Pero nawala naman na ba? Wala Nawala lagi. na. Pero effective yan. Dukduk ko na siya, tablet man ang puti, no? Aha. Pag dukduk, pag mapino, Ibutang sa ibabaw ibutang sa samad. samad, ana, Pero para rin mo mukugang, mumala. mukugang. Oh, Diyos ko. Muna usahay ang lata. Muna, sus, nanapon yung bata, muna naog pugang. Sakit. Sakit kita sa una. Buka. Betadine lagi. Muna, kita na kita ng pain sa unang panahon. Balag masakitan. Bantog na karon nahanad na yun tabi sa kung sawag pasakit, nahanad na mga Karon sis lisura. Sa una, gamay raman ang kalipay sa mga bata sa una. Kana lang ng pag-abri sa refrigerator, oh. Kanang imog ibantay kano sa siya mapalong bang suga ba. Lipay na makita na. Yes, kabalon ako. Ngano mo gini siya mapalong man niya. Ano ni mo, pag action ng sirado ni oy napalong diri oh. Mga 1 inch gamay oh, isiga o ano. Lingaw na kay kana ba? Yay! Karon mga bata mawad na lag wifi mura mga I hate this life. I hate this so boring. Yahay galing mo. Buti pa mo. Kumarisip mo. Anyway, 7:41 sa atong oras mga igala. Mamayang gabi! Kita-kita tanan mga distributors sa Diconex o tanan mga architects sa United Architect of the Philippines. Mamayang gabi, magkita-kita ta, maglingaw-lingaw ta mga igala. Para sa atong fellowship night. Then tomorrow na po, napugod dia sa grand opening sa The Warehouse. Wow! Yun. Kaya kita-kits Atangents. po tayo mga igala. Sa mga lola nga perminti, kita ang mga kapaminawan. Hello, Nay! Morning! Kanang bunang unang sosay mag-event ko sa hay. Muna ako gidigno na kung na yung mga medyo idaran ng makapil. Ayun yung paim na ng mga tiguang ha. Kaya mga tiguang ba, basta makainom na galinan na maglalis na din na mag-istorya na din na sa mga kagahapon. Kaya nung ni ka na, sus, kamo tarong gimong eskwela ha, tarong gimong eskwela. Kaya kami sa una magbaklay, may pila kasuba among tabukon. Tapos mo sakay pa may kuwan, nasuskapi kayo sa baklay, magchinila sa miyan. Sila, sa mukol kayo nung, sala, nung dito mo nagpa-enroll? Sala pa Sa may nila. nagsugo sa inyo dito mo magpa-enroll? Layo kayo mo na mag-story mo mga panahon sa hapon, may ano. Sus, kami sa una, ano ba? Karon ako na nang gaka-feel, nga na ng mga batanon karon. Wala akong si Lingling, mga saba karasti, nga say masuko si Lingling kay late na ba, walay urgency ba? Natulog mo na yung CR. Amot asa naliwat na, anong hingatulgon kaya na akong Elvis? Feeling na ako sa imo, ha? Dili kayo halata kay. Kasama ni Lingling, ana, tami na rin, okay. Huwag mo na kasabot, yung English speaking ba yan? Mo lagi na English. Uy, ang ba kita-kits na ha? O ito mga baranggayan Asa this mga barangay, no? weekend. It's gonna be back-to-back. So, alas 9, kauban ninyo si Joe Romantico and Rico Suave sa Barangay Pagatpat. Yay! Yan, pagka alas 3 sa hapon. Bibo naman ang pagatpat perminti. Always. And syempre, alas 3 sa hapon, kami ni Master Popi diya sa Barangay Beye. Baya, oy, bibo kaya po sa bayaban. Di naman tos pagatpat nung nagpa-advise ako. Kanibitang usahay kaning magtita-bita. Bisag na nata sa personal. Mga ikipo, sir. Oh, sa manay. Magpangay kong advice ba? Di ato na nga yung advice ako. Ang sound doon niyang bisag tigulang na daw sila. Init yapon. Dampaon yapon sa siyang... lula na gito. Parang nanay na to. Naku na. Style ni mo diya. Dito palang kasaportahan. Sayaw-sayawi na. Iya daw gitry. Nakita mo utro. Ano say? Di daw, daw effect. Iya man ang gibuhat. Ako sa ginang nga dito kasportahan. Ayay.
Carlos. Hello, mga Ano, Carlos. siya? Asa to akong sound effects diri. F8 Wala. Asa mo mga... and V. Asa ismeringoy diri? Ay, smiling na tayo. Nawala. Kanina lang. Ana-ana sa dito. Kaya ako magiging nga dito palang sportahan. Kaya wala naman rin yung mga anak, yung mga dagko naman. So sila lang doha. So gimintin gyapon ng kuan. Ana siya nga, Carlos. Ilo ka. Lagi ka nagsabong si tatay daw, yung bana. Uy! Nagkala sa suporta na bangid-bangid sa dito. Saan yung pagkiay? Mo may akong gi-advise ha. Bisa pagtigulang na tamay gala. Lagi po na yung mga ana. Dili na yung nga pang bata na. Uy, bisa pag minyo na mo. Kaysa pangitaw na niya sa laing babae, be. Kamarin niya pangitaw, di ba? Oo, tama. Carlos. Wala ko'y panty. Oh my God! Ano pong tatay pagpalit dito? Tama na. One hit! Gig na nga pagpalit dito. So, bliman. Wala ni work. Wala ni word. Ako sa inyo nga, ang plan B, style ni mo diya, dito ka sa Katrina. Ay, napoy. Higda-higda na kadaan dito. Nang all-in na. Hubo na tanan. Oh my God. Bagay minyo na bitaw mo, di ba? Tama. La. Ano yung bano? Uy. May habol. Plancha po na, kakunot ba? So, giplancha niya. Giplansya ni Dad. O, kulob. Giplancha na siya nanay. Kung pakita na mo dagang kay Paso yung likod. Pandaway ka, Brother Bernie. Sa mo kalimong suggestion, Brother Burns. Ay, ano man, talawa, nagkapaso-paso, giplancha nun niya. Kumos daw kayo. Sample lang po yan bukas sa The Warehouse. Wow. Uy, I just wanna greet happy birthday kang Cheyin. Yan, and praying all the best para siyang safe delivery siyang first baby nga si Olivia. Birthday niya ito, nagpost nag-anak siya? Mga anak pa. Mga anak pa. Yeah. And happy Oxy. And happy listening dias to mga Sister Pips kang Sir Kenny Murillo, kang Madam Eileen ug Sir Richard. Yeah. Yeah, sa Megasoft. Wow, mega soft. Megasoft? Ang lambot. Ganun ako kay Mega pero soft man din. Mega art lugar mo gusto. Pero mas worth ang Microsoft. Microphone, soft. Microphone? Mega soft. Ay, simulan na pala natin ang alamat. Ito pa ating letter for today. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gusto ko na lamang ang imong bumangagiahak upay akinindughan ko aron dili ako masagamag unsa may hinungdan imo akong gitaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Mayong buntag sa mga natrapi karon sa Kauswagan. 35 minutes na yung way lihok-lihok. Ay, murag ni gaayo nga post. Ano man na sa Kauswagan Highway? Ano kailangan na mag-repair kung kuan rush hour? Basin bangga na sa ni. Akong asawa na diha, si partner William na po diha. Nagsapon ka. Great ko sa akong wifey nga hapit na malit. Partner! Ilo ko diha kang partner William Asinero.
O iyang wifey nga si Ma'am MJ asin niya. Hi, madam. Hi, madam. Wow, para ba kayo Madam Dami. Madam, gimingon ako sa yung niluto di, madam. Beauty queen. Na late na si River, patay. Tama, alas 7:50 na, wa na si River. Sa may naasa koan. Naman sa kauswag. Anyway. Mayo adlaw ni Mabada Burn, Madapiling Rico Suave. And Lito English Row. Good day to you, Brother Bern, Maria Perengera, Rico Suave, and Leto English Sir. Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Paol. Just call me, my name is Paol. Ano yung driver? Dili Paul, dili kon. Paol, good. Paol, gid mo siya, Paol. Sana all. Paol. MOR. Na ako'y girlfriend nga itago na to sa pangalang si Bibing. I have a girlfriend, the name is Bibing. MOR, lami kay among relasyon og 5 years naming mag-uyam. And we're very sweet, this kind of relationship, almost 5 years being a girlfriend. MOR, sa totoo lang si Bibing kay manya kayo nga babae. Uy? Manyak? Manya. Amor, the trolley Bibing is very bonding for me. MOR, bisag unsay ang pangayo, ako gyud ihatag. MOR to all the things will be si Bibing always be give you. Unsa? Akong gihatag ba? That's right. Halos gaymong ginako sang Rayna usa lang ko niya kaulipon. MOR, Bibing, it became a Reyna in my life, and he is what name is Olipon. Slave. He is live the life of Bibing. Unsa daw? Long sleeve. Live? Short or long? Sa sininang is live. MOR tanan akong gibuhat para lang gyud panggaon mahalo no dili ko biyaan ni Bibing. MOR, always the things will be, what this give, buhat. Work it for Bibing because it did not be go out in myself of Bibing. That's right. Apan, despite sa tanan akong gibuhat kaniya, nagyapon daw kulang. But all the things I work at, Bibing did not be, there's, what do you mean call lang? There's be utang. There's lacking. There's a lacking the life of Bibing. O diri nagsugon akong gugmangyahan. This is the starting of love life.
O, gilaban na ako tanan nimo mga labonon, ha? Grabe ka to pagay kong Lunes ng laba. Kakalas ba ni mo ka ng kuhan lang? Ay, kalas kay ka ng sinina lang. So, reklamo ka. Wala man. Nangaugali nga, bardungagi pa, kulang kayo. Yun. Gusto pa kumukuso. Gusto Patakilin. pa kumukuso. Akong gusto nga ko lang. Anong kailangan yun evening gown ni mong perminti daily nga ako? Gusto lang ko. Tapos, everyday yun maglaba og comforter. Samo kayo ba? Pero actually... Sige mang kagreklamo. Wala ko nagreklamo. Yung galing ko nga, napingis ko. Dungagi pa. Kanang napabailain. Gusto ko nga kanang i-times 2 pag yun. Ana ba? Kabalo ka. Tapos, sa man oras, unyang grocery unya, ubanan ta ka, ako'y karga na tanan. Basta Ako na lang, be. Ako na mag-grocery. Di na ako kailangan mag-uban ka. Saan po yun? Bikil na gawa ko na... Okay naman, ako Ningon lang naman. galing ko nga ako'y... Ako na ikabalakaw ako na reklamo ba sa laba? Labi, kita ka. Sa mantay. Naugaw na yung shoes, bi. Kung saan ang trapuhan Uy, mo sa mantay. be. Samok pa. Ay, gidugo na sa gano. Kaya gisapot-sapot ka. Wala ko gidugo. Supsupon. Ayun, good be. Ako palit ang napkin. Ano sa imong gusto? Kano imong kan? Diaper ang kailangan, anak. Sister sa akong gana. Wow. Kuya, be. Kabalo ka. Gialingasaan ko sa imo, ha? Ha? Alingasa kay ka. Samok. Kaayo. Pero nabantayan ako ng anak ka lately ba? Kasi problema ni mo. Paon. Bata pa man ka, sa mga nagminupusal na ka. Pero, be, dili naka-funny. Hala? So, sa problema na to? Gusto ko cool Wala. off. Ha? Pwede mag-cool off sa ta. Murag mo na itong kailangan. Space. Kanang di sa ta magkita, di sa ti ka madunggan. Ay, sila. Ano mo nabot naman tayo? Saman tayo nag-story kita sa labada ganina. Wala ko nagreklamo. Sige na, lagi ako na ilaba. Apila pa imong mama sa mong igsuon. Ako ilaw. Ako nagreklamo, babe. Sina, okay na ako, babe. Sina. Dili lang. I love you na. Ay, na, sina. Wala na. Di na tayo mag-away. Sina. Di na tayo mag-away lagi. Sige na, wala na. Sumagoy, kulop-kulop. Be. Joke na galing to. Tanay ko kinig ka. Sensitive sa Pero ako wala akong nag-joke, ha. Paul, kabalo ka. Sumhan naman ko, eh. Usa ba iso mo? Murag, feeling na ako kanay mong pagkabuutan, kanang di taga-away, kanang tanan na lang, imong ihatag, imong buhaton, wala kay reklamo, murag, sumo siya. Wala excitement, kanang, Lang. basta ba, sumo eh, Grabe, bay. Gamay lang nga istorya, bay. Ana. Ay, ana, bay. kanang, Sina. Di na lang magsina. uy, wala akong nag-joke. Sina. Seryoso Story ko. na taon niya. Sige Uy, na. wala ko Ganun di ka gatuong, ganun ka smile ka diya. Gusto ko cool off, gusto ko magbulag sa ta, gusto ko space, Ay, Paul. no, good, bay. Sina, di na ako magsinamog. Sina. Di ko magsinamog ni mo. Ayaw, pag... Samantala, mabot mo, maninood mo po din ka. Sina, di na, wala lagi. Kaya mo na yung ganan niya nga role nung ikan. Yun na siya. Layer yung energy. Fairness, Uy, Beshi. Maho na to, Di ko. Hey, what's wrong? Himala! Mala. Himala, di ka ganagkaon. Wow. Oh, sorry, drama naman na yun. The drama naman. Ay, nako. Anyari? Saan kayo? Saan Ano kayo? man? Nga naman. Joker ka best. Nga naman. Puri mo Adam's apple na balin sa luyo. Alang B. Wow. Nagkuhaan ko sa Ginoo. Ang ako manggod, naglain yun kaya akong buot ba? Kasi naglain yun, naglain yun. Nga naman. Kabalo ka,
kitry na ako. Tinud-anay gud nga away ha. Sa ako ang bayu. Si Paul. Si Paul? Paul? Unya, gipagawas gud na ako akong tinuod nga gaka-feel. Nga nang... Iya akong gikatawaan. Wait. Wala. Giaway ni mo si Paul. Oh. Dili. Why don't tell me tungod na ni Henry, no? Henry, Daniel. Daniel, no? Ano lagi ka ba? Tungod na ni Daniel? Huh? Gusto ko Daniel. Sabi Daniel, eh. Wish. Hoy, I know you. Nga naman. Kada makita ka ni Daniel, makakita ka ni Daniel, magsige na rabi ka, sana all. Kuya, excuse me. Please, ipahawa si Daniel. Ani nga, sitwasyon na. Ang akong gaka-feel ni Paul, nga gakasumhan ko. Kasubraan niya kabuutan. Wala siya reklamo, diba? Ikaw pa naman. What's wrong? Ikaw, lahiki kay ka sa tanan na ang uman gusto na ka ng inghan na perfect buutan. Tapos, Na you'll never know once ikaw ang nasa akong sitwasyon. Kabalo ka, karon na ako gaka-realize nga kapoy man po ng partner nga sobraan na sad kay kabuutan. Uy, tralala. Karon kakasabta na gyud ako ng mga girls nga nung gareklamo sila kung buutan nilang boyfriend or Gusto girlfriend. rin ni mo di ay kuhan, magbadji-badji siya. Dili man, murag Lamon bito ingon ko nga ako sa Tilawan, dili ka mo sugot. yaka, excuse me. Di pa tumupatol sa imuha no. Hoy, wa ka lang kabalo. Baga lang kag kilay, mura na imong lamang girl. Sa bagay. Pero mo lagi uy. Uy, ayaw ano, uy, buhutan. Ako seryoso gid ko nga gusto ko matigbulag, gusto ko space. Eh, beshi, buhutan ba kayo na si Paul? Basta ako sumhan naman ko eh. Funny yun kayo ka. Nani ragid ni ta, naong palang katawanan na. Katog funny. Sige lang. Basta, ayok ka pala ka. Unyang gabi, bulag ka na ginako siya. Bakak bagay, sure ba? Lagi. Sige ragid ka istorya gibulagan, tumiaging adlaw ka magbulag na gid. Promise, karon Karon yung gabi. nagkita ta, wa Karon pag alas 7:30. Ay, dili. Pag ingon gud ni PJ de la Peña og dalaygo ng Diyos. Ingon din ako siya. Ano na kay ugkuan man galing pakaslan ta rin ka. Kani mong edad nga kailangan magid na mo sulod salag sa minyon kay hapit na ka mulapas kalendar. Like, kung di pala February karon nalapas na gyud ba? Tama na! Gani kay na pa'y 29. Pero promise, kapalupya gid ka nga ikaw gid akong gusto. Sure ko, grabe sad kayo ng basig paasa na kay ka ba. Dili lagi. Ikaw na pa gyud ako, Ang problemahan Daniel. bigid ko sa balay kay na may baka dito di nakabarog tungod sa kadako. So, Among baboy po. Naubis na rin. Ang baboy dito gi-arthritis na di nagkakatindog ka sakit ng tiil tungod sa kadako niya. Munang ihaw na dapat. Yo dapat na lang siya kailangan pangasaw kuno ba. ma-pressure man sa taan ni mo gyud nga ako nang gito siyang bulagan. So, you mean to say, kung magbulag na gid mi ni Paul, kita na gyud. Sure, sapay langanan ako. Basta tinuod niya gigugma ko niyo pangasawon ta ka. You're so sweet talaga. Akong may maninoy si Roger Abaday. Lakas ko si Tihol. Pwede. Pero... Gabi, atos ang tanawon basig. Basig makapanapaw tanalob nga na nagmuhon. Hoy, nanasad ka. Kabalubya ka nga. Sure ka nga wala pa yun na muhon na Ikaw biya gid ang kalubungan. first and last touch, ani. Kiselo Garby. Wala no, excuse me ako. Kada naa siya sa ako ang pads. Sige kong balipad. Dili man na ako ma-probe kung di yun natin Ma-probe? Ma-probe. Tanaw na po, eh. Ano na yun? Sabay langanan di. Hoy. Master Carlito ba? Wait lang. Ayaw pagliw ka.
Ihagit ka mong sugon. Mo mag-iingon ni Rico nga sa dapat. Uy! Fake news! Dili mo to i-try kang Brother Bernie nga sa portahan magsugon. Masaluso pa itong dila itong lubi. Lubi, nagkusama na itong dila. I love you, babe. I love you, babe. I love you, I love you, I love you, I love you, I love you. Samok pa. I love you. Oh, ako na nang gipilo, ha? Gilabanan ako imong kuan. Kato imong mga sinina sa kabinet, wa pa lang mo gigamit, gilaban na po na ako otro. Para lang yun na... okay. Pwede ba sunod? Kato imong mga komporta nga ba nag-anso? Giantusan ko to. Nakaihi na saga. Ay, problema na. Ako'y bahala na. Pila naka-comporter na nakalas. Drama na daw ni. Ay, di ko pala Kalau pag nakatext si Ma'am Gina Abali, nakuha lagi ni mo, Bern. Ang galing mo! May bastos. Oh my God. Kabalo ka, last na ni mong ipamilo o panglaphan na ni mo akong mga gamit. Nanasag ka. Ikaw ba sa Bi! Bauba ba? Ang mic? It's a last. Uy! Kabalo ka, napulaan na git ko ba? Grabe, gahapon pa manayo pa mangyapon ka. Sorry na lagi. Di ba na natika nga makipagbulag ko kay gikapoy na ko aning relasyon nato? Wala ko nag-joke, wala ko nagbinuang. Asa man ka nabikil? Gikapoy na lagi ko. Gikapoy? Asa ka nga pa nga gikapoy nga halos ako magalintan ng galiho? Kana, si mo pagkabuutan. Wow! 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 Wa pa may sulod ng sweldo. Ang galing mo! May sulod 1,000. Ang galing mo! Yes Wow. ba? Wow, alam mo ang uban dia galalis kay Kuan. Tapos, Pwes ako di na ko ganahan ngayon, ana. bi ano ka paginghan? Ay, pag-joke nga na, bi? Wala ko nag-joke. Prank ni. No? Sabi prank. Muna. Franklin. So feeling... Rilon. So feeling lugar ni mo, di ka kaya bulagan, tungod nga buutan ka. As in, Kikapoy na ko ano mong sa pagkabuutan. atong panag-uban, 10 years na ta, we've been together. Mura na imong excuse. Suman na ka na. And syempre, di ba? Saan mo gusto ni mo? Away-awayon ta ka perminti? Na boring na kaayo ni nga relationship. Na boring sa'yo, sayawan ta ka. Yuck! Saman po, boring imong gusto. Stop, biluod kay ka. Oo, ha? Oo, Yuck, oo, yuck. oo. Luod kay ka kasi. Sigado yung gana. Na, kabalo ka, wala na ni paignan nga relasyon. Kung adi man lang dita permin. Nailain, oh. Ha? Nailain. So, tinan ako sa tinog, kaysa dagang kay mga sumangil diya. Naabay langin. Nailangin. Fine na. Bago ko mo tumag sigurado isa. Naabay lain. Eh, kabala ka, di ko masako. Just tell me honestly. Eh, kabala, di ko masako. Promise. Nailain. Oo. Buak ang Twitter. Uratan ko. Ha? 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 Wait, busy mag-impake. Uy, asa ka. Ay, sapa, dirisan ako ni butang sa imuhang boarding house, ha? Huh? Uy, basi na may epekto sana, narabay mga pulis. Wala mong good, pero... Tashi. Sige nga naga-smile. I knew it. Wait. Ansa
Ha? Wala ka nakaihi karon no. Bastos lagi ka, girl. Hindi ay. Kabalo ka. Nagbulag ni Mini Paul. Sapag siya? Hoy, girl! Pero, Wait lang, tralala. Nasan? hapit na gid, girl. Kamay na lang yun. Murag natural na gid. Kabalo ka. Pero, ang importante, kami na ni Daniel. So you mean serious? Serious and, kabalo ka. I've never been this happy. Murag gaan kaayo kong feels nga. Diba? And, kabalo ka, may na lang po na kami ni Daniel. Kaya murag, hayag pa akong future. Murag, and nag-promise siya nga, i-travel ako ni around the world. Ito busy paul. Limta na nato to eh. Ayun lang. May karain kay siya. Pero, usa lang kita kung hangyo si mo, bes. Tama. Magpakasal na magud mi sa civil ni Daniel. Wait. Pakasal? Civil? Anong civil lang? Mo pa mong nahunap Uy, dili siya proud sa imo kung civil lang. Siyempre, gusto lang namo nga mapaspas ang tanan. Pero later on, mag-church wedding naman. Lagi ka kabalo biya ka wedding coordinator ko. Wagi ko'y halin sa inyo. Pero yes na lang, diba? Pero usa lang po akong hangyo. One more hangyo. Tama. Ayaw biya. Ayaw binipaabot kang Mommy Divine, ha? Dili ko magsaba ka imong Mommy Divine. Di lang Pero be closer man sila ni Mommy Pinti. Ang galing. Balo ka. Dili ko gana na mo sulong si Mommy Divine. O kayo to ipahibalo tong iyahang body-body nga si Bogart. Ang galing. Si Tamara? Si Tamara, kaya ba siya isugo ni Mommy Divine nga apason ta? Sarah, ikaw ba ni? Ang galing. Please, Bessa. Kutralala kay ko. Kasal namin ni Daniel. Ay, di ko ka-promise. Balo na biya ka sa ako. Chikadora biya kay ko. Labi na si Mommy Divine. Wait lang. Baya, sa matubi. Naraom. 3,000. Hoy, ayaw ko nagsulsuli. Ayaw ko na 3,000. Ina, ikaw lang bitaw mag-arrange sa bulak. Yeah. Sige, dukangan ako. 5,000 pesos. Mura ni mong tanaw sa ako. Hala ka, naong kwarta ginigabayot. Hoy, ano yung na? Dukangan ako. 8,000. Oh. May kagamay. Pang shoes na shoes na sa akong kuan, Bayo Kims. Hoy, ayaw ko nga na. Di ko madalang kwarta. Di ko madalang 6,000. Oh, narana na Ingon siya. bitaw ko kulang na. Ay, sige na, ibutang na ako sa bulsa, oh. Shh, Ay, okay. quiet ka, ha? Quiet. Very good. Yan daw, B. Ay, isa pa. Sa wakas, ako nagid ka ba? Daniel. May gali kay amigo na ko si Mayor Mugot kay dili pa. May nalang lagi na yung pagkapolitiko po dosahay pa. At least nga di na gito makaadtog lain. Ako na ginito na. Di na gid ko mamahin sa ila. Kanon ko na niya. Angon sa? Ang muna gikan sa pandesal. Daniel. Ako na ginaba. Salamat kay Daniel. Dabi, wala na gyud tay sinina tanan ani niya kay niya naman ta. Sa una uyab pa ta binlan man natog sinina. Hello. Isa pero karon wala. Ano ibili na to tanan? Pero, easy lang ha. Kabala Biya ka nga. First time na ako. Kabala kay na yun ako nag-ayo. Ako na bahala. Sigurado ka? Ako na bahala.
Pero may nalang yun na wala. Kani kita, kani ugat pa lang. Kani kita, kani ugat ni. Ugat pa lang ni. Ugat pala na. Ugat pa lang. Gitugnaw na, gitugnaw. Gani gitugnaw pa lang ni. Excited na ko. Basta kay wala ginang itom sa iyong mata niya ba. Uy, ayo. Paul? Kasi, Paul? my God, ayaw na sulod sa akong mga damgo. Nakamove on ako. Kabalo ko, baby. Wala na, nagminyo na kayo. Please, pahawa na sa akong damgo. Paul, abrihi, Paul. Pahawa lagi sa akong una-una. Paul, open. Paul, Wala, open. Paul, abrihi ang portahan, Paul. Di naman ni damgo. Paul! Si Bibing ba na ako nadunggan? Naku sa gawas, Paul. Bing, ikaw na. Oo, Paul. Di ko mo to, Paul. Dili ni damgo ra ni. Dili ni tinood. Wala ako diri, Paul. Ikaw na. Wala, Paul. Kung kabalo ka, kung ikaw na, Bibing, pila ka alom nga nasa akong paa. Tulo. Kabalo siya. O kabalo ko nga nakipatay nga ko. Kabalo ko nga ba ko kagdil? Kat si Bibing O gud kabalo ko nga gipimple ka karon sa imuhang ilong. siya gud ay. Paul, abri. Uy! Paul! Uy! Saan ba ba? Paul! I miss you, Paul. I miss you. Bing, ano naman ka diri? Bing, ginahinin na takaglimot. Ginahinin na ako dawat sa akong kaugalingon. Nga na, anak kay nain. Ako nang ginahinay yung dawat ang kamatuoran. Nga na ay mas para sa ako. Ang ano na ang akaroon din eh. Naminyo na ka. Ano na mo nga nini? Ay, bastos. Ano lang hinawa? Wala ko nagilak. Nagkatawa ko, Paul. Ito, Paul. Gusto mo ka diri? Paul, gusto ko magayag sorry. I'm so sorry, Paul. Paul! I-realize yun ako, Paul. I accept the apology. Ay, bastos. Ito. Tao lang ako. Tanggap yung apology. But I will not interfere kung ano ang gagawin ng Kongreso. Masarap kayo, di pikat kayo. Ang galing mo! Paul, you know what? Okay na lagi ko. Napasaylo na taka. Hindi, Paul. Mabalik ko sa'yo mo, Paul. Sa Paul? Wala na akong amaturan. Nga ninyo nga tao. Nga di mo kaya dawaton may mga itom o tangkugo. Ay, bastos. Kabalo ko nga galudon yung kaani akong tangkugo. Ay, bastos. Actually, Paul. Dugero na pali ang pila sa ni akong tangkugo. Actually, Paul. Na-miss na ako nga nusnusan na. Ay, bastos. Pero, Paul, kabalo ka. Mabalik na ko sa imo, ha? Unta madawat pa ko nimo. Bing, ano man, si problema ninyo? Abi ka ba, okay na ka ni Daniel? No. Si problema? Nakaburo siya lain. Unsa?
Wala ko nag-expect nga nakaburo. O nang, Paul, hunta madawat pa ko ni mo, Paul. Pero, minyo mo. Ay, Legal man na, naminyo na ka. Paul, kabalo ka. Civil raman to. Ma-expire raman to pag uman sa 5 ka tuig. Ha? 5 years lang, diba? Di pa mahulatan pa man na ni mong 5 years, ma-expire lagi to. May expire og 5 years ang civil wedding? Oo, iyon na nila muna. Muna nga, okay lang, diba? Makaulat mong kag 5 years, diba? Is palihog lang biyaya, mag-ana, kay ka mo nung Paul, hinay-nain ako ni Apri mong mga botonas. Ayaw na buhata. Di ba makaulat kag 5 years? Ayaw na buhata. Buhay ko nga yung mga barangay tanat sa imong likod. Aha! Ano yan? MOR ang role ni Lito, biga-biga lang yung karong buntaga. Lisod ka sa iya. Lisod kayo ito. Kontra gusto. Napugos talaga niya. Brad, sa kayo mga sad-sad, Brad, kami. I will be there in March 18 of Sinay, Lagindingan, Misamis Oriental this coming May 2. I will be there the Pagatpat, sige ito. Tanawa ka. Diya may Pagatpat sa kwan, diya sa Pamalihi Pagatpat kita please. Ang gusto magpasadsad kang Lito? PM me the Facebook page. Facebook page English Lito English the taxi driver. MOR! Una, balido ba din ang magpakasal ka nga walang maginikanan? Nga wala nakapas si Mami Divine? La. O ikaduha, labay expiry ang civil. O mag-ingon nila nga mo expire ang civil wedding 5 years. Nako. MOR, please sulti kong sa akong angay buhaton. My only radio, M-O-R. My only radio, my only radio, M-O-R. Ladies and gentlemen, atong pinalanggang attorney sa kahanginan. Sobra na, di na ba makaya? Ang korupsyon, di na ba maagwanta? Kabaguhan, dapat natong buhaton. Dili na ta mag-uol, ani-ana atong Attorney James Judith. Attorney James Judith. Attorney James Judith. Dili na ta mag-uol, ani-ana atong Attorney James Judith. Attorney James Judith. Attorney James Judith. Tinuuray nga siya moalagad, basta sa kaayuhan dili gyud siya mobalibad. John Lloyd Cruz ang iyang kalokalike, ayaw tutoki kay ikaw gyud makalike. Aduna siya'y gahig baruganan, aduna siya'y dako pangandoy sa tanan. Ang mga karaan ato nang alisdan, ipuli nato ang attorney nga buutan. Gwapo nga tisoy, dali maduulan, siya ang atong kaabag para sa dakbayan. Sobra na, di na ba makaya? Oh yeah! Ang korupsyon, di na ba maagwanta? Kabaguhan, dapat natong buhaton. Dili na ta mag-uol, ani-ana atong Attorney James Judith. Ladies and gentlemen, Attorney James Judith! Hey, Burns! Maria, Rico! Good morning. Maupay, nakabutagon sa inyong tanan! Maupay! Good morning. Kadasig ta, Burns, sa kanang makapaminota na ba? Mura bitog, di maningon nga nagbubuhat tayo sa sarili nating upuan. Pero ikaw na magilala, mata ka gisugo. Mata ka gingon nga gihaylo, di ba? Di ako nga nihatag yung kag panahon nga mo ani din sa Tama. So, nagbubukan man po natong atayan na bitaw para sa mo nagitawag nga in the service of the Philippines. enlargement of the liver. Pagbukad sa atay. Good morning, Attorney. Kumusta imong pagmata? Kumusta imong simana? Birnis na sab? Kumbati, Burns. Mo na bitaw nga
Maski sa Lunes pa, Burns, murag paabot na rin ko nga Bernes na sab. Bali, Puro paspas, no? Bilis eh. Lagi ba, dali ra kayo. Murag katurang gikutawan ti kag kape last time. Oo nga. Imugibuta ka kasukal. O nga, wag yun imo-giinom. Mau ka. Tamis daw. Na akong na, wako sa ganahan bago kag inom pagtilaw na ako sa maningan na may asuka katamis ba kayo mo naman piris ba ko sa Panis Maria Si Maria damay-damay lang iya ha. Tabi rin healthy lifestyle na dito. Mura ba gidamayon kung nagtuyo niya para manunta to sa imo. Hoy! Nasa ako mangyayatan ba sa tanawa na ako na noon. Grabe siya. Mura ako ka recover to Maria ba mura na down ko ato sa isa kadlaw ba kay mo tabi. Oh, right. Grabe. Hindi madawat sa akong system Bert. Wow! Pangutana gis. Kaarti ba nga system? Grabe Oh, di naman. madawat sa akong system kay mo mag na Orte. grabe concentration sa sukal Ala, ato grabe yung gibutang. Sorry na, Mura good. to sa tibok adlaw mura guwa na down ako nabalda na din ko ato. Burns. Akong salator ni pasensya po. Mura ako gining pasakag ka. Sorry na lagi. Sorry na. Ako ka-operate sa isa ka adlaw. Gina-down na gid ko kay Kitungod sa sugar nga gibutang ato. Pakalit. Pinakalit ba ya to rin? Kabalo na biya tatong lawas. Kailangan biya mo adya sa tamis. Pwede ba tabang Basig tigulang. Basig tigulang. Palagi ko. Basta 33 pa biya ko. Mau galing. Nagaling ang pangutana karon. Nalansan yun, official yun nga, 33 yun ko. Mutungo man sila, mamay ni palag. Oh. So nagpabili nga, 33 ko, mga kaigsunan, kung mangutana mo sa MOR o sa ako, mao na gid na, magpabili na gid na 33 ang akong edad. 33 years old. Oh. Sa wala pala na, sa tupo line 33. Sa sinta talaga. Wala, di mga ga-breakfast ba? Sa may daily routine mo, ga-breakfast ka? Oh, pancake. Unsay pinakalami ni, unsay sudan nga ginahanda sa imo nga nang murag di ka kapugo nga madagan nag rice? Dala. Di, pancake. Mo maginang giyan. Wow, social! Pancake rice. Pancake! American style. American Sukat pa sa una, Burns. Dili gid ko heavy breakfast, Burns. Pancake. Light lang, light. Oh. Kay Pero ko- wala, pure lang, wala honey, wala butter. Wala na. Butter ba na? Madalag sa butangan ako. Pero Syrup, honey syrup. Oh, dili ka ng karo. Usa na ka ng mga naka-ready na daan, ka ng pancake na ka ng ready to mix na? Oh, Ka ng tubig ra idugang? Yes. Pila po ka kalingin ni mo horot? So, Tulo, Burns. Oh. tapos ang sudan, itlog. Wala na. Pure lang. Sana ay itlog. Pero Kape gana na na din. lingaw na ko anang Wow. pancake Pancake na. o Kape kape. na yun. Pero ayaw Effort lagi kayo mo na. tayo kasukal nga para gihimo ni Maria. Effort, pero medyo effort kayo na. Ano effort man? Lutuan gid Lalo, ka. anak ka, imo Ay, mo pamisan. magid siya sa'yo si April din. Iya, Ay, day. kasara. Mali Sana all. Kasara. Kaya ngila, lahi man ang ngila, Birds. Kilala man yun. Kanon. Ah. Hindi, sa itong mga sunan. mo galing. Di ba, na? Ah. Ako, dili, lahi gid ang akong kada adlaw lugar nga pamahaw. Pancake, in American breakfast nga style. Social, pancake or kanang whole wheat bread. Wow, medyo, kung gini ka, conscious gini ka. Dili, mo lang gid akong naandan, Birds. Medyo sa advantage ko nga sa ka-attorney, medyo healthy. Medyo advantage ba? Mas May nami ba ang mo kumbate panguna-una? Sa kurti, may mo kumbate sa kurti. Di ba, giingon naman mo, ba nang sa amo baling na ako kung magiging ko blue-blooded, magiging ko Burns. Pero may gid i-google sa amo isilsil sa amo alimpatakan nga mga tinunan nga mensana in corpore sano. Lah. A sound mind and a sound body. O binawgi Ido Mansano. Kasi ito Sana. Ang asawa ni Ido Mansano. Mensana in corpore sano, a sound mind and a sound body. Yun, oh. So but pa sa bot, kinala dili lang ta maglantaw sa atong sa atong pangisip, kundi ang ato pod paningkamutan Panglawas. nga atong panlawas. Labi na nga, di ba ingon magkaunsay bintaha kung healthy nga abogado, mo galing. kay Burns. Ah. Ang sa imong pag-practice, di ba, sa imong pag-appear sa korte, maayo ang imong diminor, nakaandam ka, maayo imong paminsan, Tapos di ba? imong memory nimo sa mga balaod na yan na mas on nindot. your feet, managingon nga makahuna-huna ka on your So feet. medyo advantage po kung medyo healthy ka, medyo masakit to nimong kalaban nga attorney. Ay, napas mo ang kontra. Maimo man sa maukasan nga, mabanghagan ni mo sa Burns. O, di ba nga, ay tension na. An enemy has been slain. Doha ka kaso tong istoryahan karon. Ako eh. Sige. Na si Mami Divine, pero ni nga Divine. Lay ha. Mercy ang apelido ani, dili Jeronimo. Taga El Salvador? Dili ni Mami Divine Mercy. Lahi ito. Dili. Ay, dili itong El Salvador. Una, sa civil wedding,
Pero itong basig di kayo, na-idol na si Sarah, basig awaton po to nila. Agoy. Di na naman ang its mama. Ay. Pero yung ato ba, balido ba pag nanaka sa edad nga, butang na ito, 30 naman ito si ko, ano? Sarah. Nga pwede ba gini na yung anak yun nga makasal? Nga kuhan, bisag sa civil rin yung anak nga walay ginikaan. Ug number 2, kulba ni. Nagmahay man. Naminyo, nadala sa emosyon, naminyo, og kalit ni si katong iyang uyab nga si Bibing, nagmahay, nakaburos man day, chickboy mo dito nibalik siya ni Paul. Ni saad siya ni Paul, nga Paul, isa imo rin ko nagmahay ko tanan, ikaw magida kong love, ikaw gida kong inigugma. Tanayon si Paul nga, hagas mo kung mabalik ta nga, napagipigugma si Paul, kaya gipasulod pa mangyapon. So taliwala sa gibuhat sa babae, andam gyapon, gidawat gyapon. Nagkaubo-ubo gyapon ang hindi. Pastila na yung mga inahanap pa niya po, Berns. Nagkinitain na po sa mga along. Sa dihang, niingon na din si Bibi nga, ay kabalaka. Kay sibil raman to. Mo expire after 5 years. Mo ba? Busa ang pangutana. Mo na mga pangutana. Na mo expire ba daw ang sibil within 5 years? Mo na pangutana. Mo na pangutana. Mo expire ba ang sibil, Rico? Mo expire ba ang sibil nga kasal? Sibil nga kasal. Sulod sa 5 ka tuig? Sus, kaya iba kung inana manggali. Sarap! Burns ka. Ay, okay lang kung napasok ka. Abot lang tag 5 ka tuig. Kaya iba kayo. Tili, ang tubag, wala, Burns. Masimbahan man na siya, sibil, huwis, lugar, or kanang mayor. Or tribo, Burns. Tribo, na may sa tribo. Wala na siya expiration. Kanang inyo kakadunggan nga 5 ka tuig nga mo expire na kuno kung basta civil wedding, mo nang gitawag nato tin box, Rico. Tinuan sa buktot. Tinuan sa buktot, Burns. Wala na siya, Burns. Mo na mga myth. Para ba anang sa mga medical myths, balo man na si Dr. Jiro. Ay, paborito kay ko anak. Ganang mo kong number. Bis in myth, biya ko sa una. Lahi to. Lahi pa to sa bisberni niya. Sobre laim din ang myth ba kanang mga kanang tinuan? Ibawal na ron sa bukid nun. Kanang mga myth. Lahi na nga myth. Hindi ba na mao? Karni mo nito, sorry. Myth ba nga? M-Y-T-H. M-Y-T-H ba? Dili pod ka tong subject. Dili. Mato. Para mo na, Burns, nga, ingon nila nga, katupitong, di ba, naasad sa tinuan buktot sa legal nga aspeto, napod sa medical. Okay. Para nagingon nila nga, bawal ka matulog nga kanang basa imong buhok kay mabuta ka pag tama. Kana medical myth man na wala man na siya. Di man na tinuod pero kita kakadlok pud ta sa unsay mga surang-surang sa mga Burag hapon bujinggit. Kung manlili ka, bujinggiton ka. Correct. Mo na mga medical myth. Mo gyapon na sa legal myth. Lugar gyapon myth. Maria, Rico, Burns nga, kuno kay kasal mo sa sibil, mo expire ang maong kasal, sulod sa 5 ka tuig. Dili, akong balikon, tinbox na sa tinuan sa buktot. Kay matod pa sa balaod, Maria, Rico, Burns, maski unsa nga pamaagi, masimbahan man, pinagi sa pare, pinagi sa pastor, pinagi sa imam, o baka kining sa huwes, mayor, o baka kining tribo, walay kalainan, kay matud pa, sa ngalan nga gikasal mo, balido ang mong kasal, magpabili na siya hantod sa kamatayon. Gawas kong italak kung sa Muslim pa, o baka ianal. Speaking of tribo, no? Actually, bro, usam tani isa sa kataping mo gisuggest, no? Kaya ko ba nakita ba nga wala nakadivorce, tapos dito sila sa mga ingana, mga tribo-tribo na pakasal, na yung manami kailang may ingana, balido ba gyapon na ingana? Balido ang tribo, Burns. Nagyapon na yung mga documents gyapon. Sa ila, kung nisunod ka sa ritual, sa ila pamaagi, sa kanang tribo, dili kinala sa ato, kay moingon man tag mga papilis man ginato. Pero kung nisunod ka sa ilang, ang bahala, walay papilis, pero nibasi ka sa ilang pamaagi, balido gyapon. Pero, kinalan gyapon, Burns, sa ultima ora, iparehistro man gyapon to ang maong kasal. Kung gusto nimo nga may mo balido, para ma-acknowledge. Base sa ato baling civilos. Balido lagi to sa ilarik. Pero kung dili ka musunod sa papilis, mga paperworks, mga requirements, rekisito sa local civil registrar, nga ibutang to sa papel,
na wala gyapon ka kay mo man ang gabayan gyud. So dili gyapon to mabalido as far as our civil laws are concerned, dili to siya balido nga kasal. Pero sa katunga tribo balido to. Pero kung gusto nimo dubli ang epekto Berns, balido sa maong tribo og sa atong civil laws. Kinahanglan nisunod ka atong pamalaod patakaran ba atong tribo og nisunod pud ka sa unsay requisitos nga gilagda sa ato baling kining pamalaod civil laws. Tama. Kay pwede man ka nagsunod Pero adto basta dagang ko'y kailangan mo wala sila na kuano, wala sila na legally separated na. So nagiagi nila nagtribo sila. Pero ang problema na dito na sila masakit pag i-register na nan. Ay, dili kay balido butan na to gi-acknowledge sa mao'y pamaagi pamatasan mao sa mga tribo. Pero sa atong civil laws Berns kay wala pa manggid ka na anal. Legally separated raman mo. So dili siya pwede gyapon kay mahimo man ang bigami kung mao manggaling na Conflict. kasado mo unya nagpakasal ka otro. So kung i-acknowledge to na bigam mo sang marriage, di ba? Patay. So naagya pong kay sundon. Pero naay kalainan, naay twist ana Berns, Maria Rico nga kanang sa simbahan, kay katanan, magid gusto magid ang pinaka dream wedding simbahan. Simbahan man Berns. gid. Yes. Tama, mo naman ang ugangan na lahira gyud ang simbahan kay naay kuan nay basbas. basbas sa ginota nay mga grasya. Kung sibil ra mo nagsakit-sakit mo. Amo mo ka na, matinbog yan po na. Ana man nga mo na inyong pamilya galisod mo. Mo nang gabagabaan mo mo. libre rice sa inyong kuan. Mo nang di ka ma-regular. Ano man? Mo nang di ka may mong regular sa imong gitrabahoan kay murag na ay babag kay wala man gud mo nagsimba. Lahira gyud kung simbahan ang May mga timboks. Mo na mga tin box na siya. Pero say makatuo na lang po ka sama gyud po tong medical myth nga kuan kining mabuta ka kung matulog ka nga basa ang imong buhok, di ba? So imo na siya Berns nga ang ganing sa simbahan imo sang bantayan kay naay mga twist ana nga naay uban nga napaanal sa simbahan na may ecclesiastical tribunal, matrimonial tribunal ang simbahang Katoliko. Pero wala nagpasabot kung naanal ka sa pinaagi sa approve sa matrimonial tribunal sa simbahang Katoliko nga gitugutan na day na sa civil laws. Kinahanglan pa nga katong desisyon sa matrimonial tribunal sa simbahang Katoliko, kinahanglan imo nang iagi gyapon nimo sa civil laws sa Pilipinas. Kay dili man gyapon dili man gyapon ma-approvean Berns. Wala nagpasabot nga kay na-approve lugar sa matrimonial tribunal Berns, annulled na din ka sa atong civil laws. So, dili gid magniguro si Joe Romantico ana nga tungod kay na annulled na siya sa matrimonial tribunal, gitugutan na din siya sa civil laws nga magmini otro dili. Sa simbahan na to Katoliko kato bali nga pamagi. Kinahanglan mosunod gid ka sa civil laws kay mo maginaang mo patigbabaw nga balaod. So magpa-anal gid ka. Mao ra gid na ang pamagi. So mo kinahanglan ato gyud hingusgan karon kung kinsa man tong interesado nga mapasa na gid tong divorce bill. Pero murag na naman sa ikaduhang lugar kuno nga pagbasa. So mo na nga Hapit na ni magpa-divorce. si Maria ganahan na po siguro ana. Wala, grabe siya. Wala pa nasakwa. Si Romantico ayaw lang si Bernie. Di ko ganahan mag-divorce kay basi yung asawa makaunahunan yun sa kuha, dautan labat ang abana ra. Makatraya ni Error. Delikado yun talaga. So ayan, ikaw niya ang unang mahimo baling nga basihanan sa Supreme Court. Mabasa na lang yan nila na Delikado. yun. Malvern Esparza Ay, simbahan. versus Lingling Esparza. Ay, sorry. Hoy! Akatong kang Sara nga kuan, valid yun to. Bisag wala yung Ang mama. Sara. Ito, ma'am. Ay, sakto. Si Mami Divine. Si Mami Divine. Ni Supak. Nya, ang gingon, wala siya sa seremonya. Balido ba ang maong kasal? Balido gyapon. Balido. Kay di ba pila edad ni Sarah? 30. 30. Si Mateo pila? Ang gitext wa mo reply. Wa mo reply. Murag batch siya sila, Brother Nag-reply Burns. sa ako. Batch mo do. Sana wong murag batch-batch siya sila. Una na ang sa Balaod Burns, pag 21 na ka, ang imong gikuan, 18 to 21, ang gipangita parental consent. Pero paglagpas na ka Sa babae 21, babae ug lalaki. Babaeng lalaki. Okay. Babae ug lalaki. Parental advice lang kung lagpas na ka sa 21. Pero 18 to 21, parental consent and parental advice. Okay. Pero pag lagpas na ka 21, taman 25, parental advice lang. Kasi pasaw na ng parental advice. Murag na ibasbas ba? Dili na kinalang yun nga isulat. Pero waman musupak mo si Verbal Mami lang. Divine. So, kung musupak si Mami Divine, lagi, nisupak siya. Pero no na Burns, dini naman po nilagpas na mas cut off si Sarah. So, bahala wala ang iyang basbas.
padayon gyapon makapakasal gyapon si Sarah ug Mateo kay lagpas naman sa edad si Sarah Burns. Kay maski to buta na to dili pa lagpas si Sarah. Sulod pa siya gyapon sa 25. Walay parental advice sa iyang Mami D, di ba? Pwede magyapon sila makapakasal, Burns. Buta na to nga i-hold, dili sila tagaan sa local civil registrar. Ang himuon naman sa local civil registrar, kay i-hold naman sa 3 months ang imong kanang license. Unya, pag human sa 3 months nga na-publish na, pahala nga wala nagsugot si Mami Divine, makapakasal magyapon si... muna yung purpose ng mga publications, no? Muna ang katuyuan sa kanang mga publications. So kinahanglan gyud og bahala walay parental advice ha. Pero kay nasulod ka atong 21 to 25. Ang mahitabo raman lang ana Burns kay malangan lang ang paghatag sa imo sa lisensya. 3 ka bulan, madilatar lang. Nakaplano na mo ana. So kinahanglan nimo ang imo baling schedule nga nakabayad na ka ni Bernie kay mga iberes Bernie advance. Diba? Nabi mga magina advance. Diba? Hilom si Bernie Wa siya kay kabalo man siya nga tinuod man akong gisulti. Silence means yes. Accord man na silence means accord, meaning tinuod na kung nisupa ka, mo-react ka. Sakto na Burns? So mo-react ka nga dili man na tinuod. Pero kaya nagpakahilom naman si Bernie mga kaigsunan, nagpasabot ato tinuod. So kung... Namang inatis na ningil og utang. Nakarawa. Kay sulod pa man mo ana nga edad, ang inyo di mo mabalaka kung walay pagtugot sa inyong ginikanan, kay ang gipangayo or lang sa balaod, nga ang mahitabo lang yun, 3 ka bulan madilatar ang paghatag sa inyong 3 ka bulan. Pero wala nagpasabot Rico, Maria, Bernie, nga dili mo makapakasal. Pwede gidi. Pwede. So labi na ito nga, wala man kuno si Mami Divine, maski na. Wala siya, hunaw na to nga si Sarah, 30 anyos na. So wala gyapon siya mabuhat. Diba? My God. Pas mo. Saan man na karon si Kagawad Roger? Ay! Ano ba dalawang sa ako? Di mo lagi na. Nga mara manggugag alasara, manggugag. Basin lang. Basin Wala lang ba? mong good. Basin lang yun, Maria, nga moabot magina ang panahon na si Kagawad Roger, si Mami G, katong isa, Mami D man to. Ano Mami G? Mami G. Nga, dawaton yun na to nagkamaturan, Mami G. Di pa sila ready, Ana, moabot attorney. yun na. Hindi ba naamay isang litanan nga, our children are not our children. Dili na puno na sila ato. Para bagi pahulam lang sa ato. So moabot gid ang panahon nga mo decide yun na sila pa sila Di ba mga bata kabalo mangi ka na birds nga. Ala kanang kuyog baboy gina sa ato maghila ka pa mag-wild ba mag-alburuto kung dili mo ban. Pero moabot pud ang panahon nga sila na pud ang dili na gusto mo. Gusto man nimo ubanon. Gusto nimo ubanon pero sila na pud dili kay hilasa na silang I like Daddy Burns kay amo ra man nga lakaw. Enjoy nimo samtang naapa sila nagasalig sa imo, enjoy nimo ang kada minuto sa ila. Kay moabot ang panahon na nga dili na ikaw ang pinakaimportanteng lalaki sa kinabuhi sa imong anak ka babae. Kay mangita na kay mao gina ang dictate of life. Masakit ba? So, sa man, Madam G. Kaya nakasabot na ka, Madam G. Grabe siya! Muna nga mga parang nga awkward si Mariana. Ay, wala. Tanawa. Dili kay Nag-text Maria. Nagplano na rin na siya. Mga ayaw daw number si Mama Simon. Madam G. Pila naman kong edad ni Maria? Madam G. Jane, cell number ni Attorney G. Madam G. 23 na si Maria. Uy, ayaw lagi siya i-mention ba? 21 na ba ya, Burns? 21 na. Uy, sabat ka! 20 to 21, parental advice. Parental consent. 21 to 25. 23 ba yan siya? 21 to 25. Parental advice ra. So, bahala, dili mo tambag. Walay paspas ni Madam G. 23 na mas Maria, Burns. So, pag-ulang nagtulog ka bulan, nakasal gyapon siya, Madam G. Kaya mo, sa auto man na. Sa auto man na. Dawaton talaga matura, Madam G. Anda man na. Willing naman sa tamang ninong. Ay, willing ako. Magaling. Anda man siya. Nakoy barong Burns yung naka-anda na para sa mga special edition. Muna siya. Ready to fire nga. Ready to fire na ako na itong paon din dito sa akong aparador. Kaya gamiton ko din to. Sa mga Madam G. Saan mo na? Mga ilagi siyang cell number. Kaya, ang importante nga, imo naman katong
kanang gihasa naman ka to. Uy, na kay ako na po yung mag-explain na ni Paguli ba? Okay ka ba? Pero, wala lang. Di pa kasukol yung edad. Musli na lang sa to karon. Uy! Ako sa ni Great Bird. Larga. Ayun, karon medyo Nagkataas na yung mga na. Ano mo buwan Taas na? kay ito katong niagi. Kaya ako na magipagtanggal tong uban kay balik-balik na bayasan to. So, give chance to others man. Wow. So, long match Junior Dili si katong isa mihiya. Attorney Randy Agustin, Attorney Ars Mansigyao, Jojo Bardadero RTC 41, Mark Biquilia, Susan Amigo, Attorney Florence Lagca RTC 17 og Cherry og Albert Samin, Alpica, Taxi and Car Wash, og si Namaw na rin. Dili na to limtan dayon ang mga taga-gusa dayon nga mga tricycle drivers. Uy. O dayon, ang pinaka-importante sa tanan si, para di takasaban, si Madam April Jean Rana. Yeah. Okay na? Lloyd Cruz. Ay, kadyo lang. Good morning, Rico, ni Stephanie, Ebsin, og Sir Randy, Sir Tonton, Sir Tonton laniton sa may window T og window S sa LTO. Og sa nag-stencil karon sila G-Poy og J. Window T, ana na din Daw kay negosyo ang kon karon ba Window S emission o centers. Window T? So, mini alphabet, lugar ba? So, Alphabetical lugar tayo. Window S, window T. So, A, B, C, taas Taas na nga window eh. Taas ka na window. Basta kay dako kay kwartang emission test karon diri sa Cagayan karon. Ay, dito sa Georgia, USA. Aros tanan na diri. Haros. Ano naman po na? Hasol kayo. Wala man kay guess na mo sa Lunes ang nisugot sa wakas. Ano naman? Sa sige na mo kuan nga mo interview. Karon pa gyud sila nisugot. LTO. LTO karong Lunes sa Pamayo Special. May pa. Okay, Dugay ra may sige kuan sila pangulit. Dugay you kayo. Dapat lang sad sila. Antod Berns. karon naging Lunes sila musugotan ng kuan. Dili, ang imo na ipangutana, Berns, na bagat na kadaan. Kaya maka sila karong Lunes umabot nga imong mahinabi sila. So palihog lang, pangutana sila unsay mga patakaron, unsay pang mga agi or requisitos nga makanegosyo taan ng address mo policy. Kaya magkana na lang kung ano kay. Kusog kayo ron, walay bukid nun. Na-cancel ang bukid nun. Cancel Wala na lagi. ang mga iligan. Diri ta na nagtapok mo nang magparehistro ka karon. Diri ka malangay sa emisyon. Maabot og tag 4 days, 3 days. Depende kung lakas ka. Ako man, mubalik na lang po dahil sa ilang home province kaya magpa-booking lang sa katong... Yes. So, imagine na ang hasol. Kung may Ay, daliw na lang natong emisyon. Tilaan na lang nato kung okay ba o dili ang tambutso. Dili. Tugutan nila nga i-regulate nila siguro, Berns, nga ang uban kung interesado magnegosyo sa romantiko, pwede po dyan. Di, magkurputa na dyan sa man. Kita din. Mag-ibot ang emission center. May problema, ha? Hindi na sigo. Bumbahi ko dai emission center. Mosunod ng mga Uncle Boys. Dagan salamat, Attorney James Judy. Thank you very much. Why sabayan? Asdang, Cagayan de Oro. Always remember that laughter is the best medicine. What if symptoms persist? Consult your doctor!